Startup PH karong gabi musud na sa sandbox sila si Danny, Ina, Dave ug ang TST Boys. Unya ibalita ni Lola Joy kang Tristan nga anaa si Danny sa sandbox. Gipangita ni Tristan ang TST Boys aron sila pahimangnuan ug bugnawon nga dili mo apil apan wa siya magmalampuson. Ang mga dreamers mikuha sa hackathon aron mamahimong CEO ug sila si Danny ug Ina apil sa mga napili. Nasayra ni Danny kang Ina nga wa si Dave maapil isip usa ka CEO. Samtang sa Maria Clara at Ibarra, gipahibaw ni Maria Clara si Ibarra nga gibalibara ni Padre Salve ang iyang apelasyon kalabot sa duha ka sakristan. Apan iyang suwayan ug hangyo si Padre Damaso nga madala sila sa iyang Pinoy-anan. Gituki nila ni Clara ug mga higala ang gitawag nga fan language ug nadiskubre ni Clay kung unsay buot ipasabot sa matag gamit sa abaniko. Samtang nahibong si Clay sa batasan nga gipakita kaniya nila ni Crispin ug Basilio. Mong iya silang gisundan sa ilang balay ug nakita sila ni Sisa. Ning higayuna giangkon sa mga bata nga tinuod nga gipasakitan sila sa pari sa matag higayon nga masayop sila. Nasayran usab ni Ibarra gikan sa usa ka magtutudlo nga iyang amahan benefactor for good causes ug ang mga pari dili gustong maedukar ang mga mulupyo. Busa mga kapuso ayo si Piata sa pagsunod sa mga maanindot nga istorya sa Maria Clara at Ibarra ug sa Startup PH matag gabi sa GMA Telebabad.